Mga kahigalaan ug mga kaigsunan, kumusta ka natong tanan? Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kininausab ang tulumanon nga naguluhan ang mga langitnong lamdag sa kinabuhi. O kini karon ang inyong gisoon Ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos, may usa nga makig-uban kaninyo o ako nagapanginaot nga kamo karon nakaplastar na sa inyong nahamutangan aron patalinghugan kining mga kamatuoran nga among igato diha kaninyo, mga kamatuoran nga mo'y magadala kanato ngadto sa kaluwasan. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master, padayon usab ang among pagpanudlo diha kaninyo. Mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia ug kun aduna may mga basahon o referensya nga among pagagamiton kana dili aron supakon ang Biblia. O kining maong programa sa pagtulunan sa PBCM mabati na kini sa 33 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Adunay matag adlong Sabado ug adunay matag adlong Domingo sa inyong pagpatalingog. O ang among mga pagpangumusta sa tanan nga mga kaigsuonan, labi na sa mga kaigsuonan nga niya sulod sa PBCM compound o sa mga chapter president nga padayon sa ilang pagsuporta o pag-abaga o mga radio station para maiwali ang ato ang programa nga mga langitong lamdag sa kinabuhi. Ato sa mga kumusta ang atong igsoon sa ka-chapter president Brother Noel Feliciano nga padayon usab sa iyang paghatag suporta financial para magamit sa ato ang mga expenses sa ato ang mga pagwali. O uban pa nga mga kaigsuonan nga patalingog usab sa atong programa og nini karong pagpatalingog ning takna karon sa inyong pagsunod. Apil na kamo o kalakip na kamo sa among mga pagpanimbaya. At usap nga kumusta ang itong ison din sa Taguluan, si Brother Jerry Edkila o siyang pamilya. O ninihigayon na mga kigsunan, haron sa pagpadayon, ihatag ko kamo sa pagpaila sa mga kauban ng mga ebanghelista o ministro. Kumusta kaninyong mga igsoon o mga kaygala? Kini karon inyong igsoon, Brother John Kenneth L. Mangalos, magkapauban karon sa pagtuon sa mga kamatuoran. O aron sa pagpadayon, ihatag ko kamo sa magpaila pang ebanghelista. Kiniusab binyong alagad sa kanginan, ebanghelista Brother Eric Camus, makiguban kaninyo karon sa pagtuon sa kamatuoran. O sa pagpadayon, aniya pa ang uban pang ebanghelista o ministro magpaila. Kiniusab niyo igsoon, Brother Debs Risaban, ang musta kaninyong tanan, mga kaigsunan. Katambayayong nausab ninyo karon ning atong tulumanon, mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Ug aron sa pagpadayon ihatag ko mo pagbalik kang Brad Ronnie. Ninihigayon na Brad Dever, Brad Eric ug Brad John Kenneth, dili na ito makauban ang Executive Vice President at the same time Chief Minister sa pagtulunan sa PBCM, Reverend Charlie Eugenio, tungod kayo na sige importante nga giasikaso. Basta kita lang karon ang gitasan niya para pagpadayon sa paghatod sa mga kamatuoran. O sa mga kaigsuonan sa pagdulunan sa PBCM, dili na ito pagkalimtan ang ato ang hiniusang panagtigom nga atong gihimo kini katulo sa usa ka tuig. Gitawag na to kini og PBCM General Conference, mao kini ang March 10, August 19 ug ang December 29. Busa giawak ang tanan sa pagtambong nining higayuna og gipahibalo usab og gipahinumduman usab ang tanan nga mga membros PBCM nga dili na to pagkalimtan usab ang ato ang obligasyon sa atong paglikom sa Palas contribution para sa atong Palas pagpabarog sa Palas reconstruction. Kumusta sa tanan nga mga nagsunod og mga suking tigpaminawan dinhi sa Cagayan de Oro City ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa RPN Dixkio Teleradyo Cagayan de Oro City Radyo Ronda matag adlong Domingo alas 12 ngadto sa launa ang taknas kahaponon. Adunay pagsubli dinhi sa matag adlong Martes ug Huwebes mga kaigsunan alauna ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ang atong programa o makita usab kini sa YouTube. Ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa atong mga kaigsunan ug mga tigpaminawan dinhi sa Dipolog City ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa RPN Dixkidi Dipolog Radyo Ronda. Matag adlong Domingo alas 6 kadto sa alas 7 ang taknas kagabion live yapon sa Facebook ug makita kini sa YouTube. Ato sab nga gikumusta ang atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa Power Radio matag adlong Sabado kita sa inyong pagpatalinghog, duha ka hugna kita mga kaigsunan. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang taknas kahaponon ug mabati ang ikaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang taknas kagabion. Live yapon sa Facebook ang programa.
Ato usab nga gikumusta ang atong mga tigpaminawan dinhi sa Kidapawan City ug sa probinsya sa North Cotabato. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa Mount Apo Radio kon Ronda FM Teleradyo matag adlaw nga Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon live gyapon sa Facebook mga kaigsunan. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa Bay Radio Waikurat FM. Matagadlaw Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion din gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan nga mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Cebu City. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa DYLA. Duha ka hugna mga kaigsunan matag adlaw nga Domingo, unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang taknas kautuhon ug mabati ang ikaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang taknas kahaponon. Gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ibang lista o mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Live gyapon sa Facebook ang atong programa. Ato usab nga gikumusta ang atong mga kaigsunan dinhi sa Tandag City ug sa probinsya sa Surigao del Sur. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa Dixby Pure FM matag adlawng Sabado kita sa inyong pagpatalinghog alauna ngadto sa alas 2 ang tagnas gapunon din kining maong programa gitagaag kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Demetrio Campado ug sa iyang mga opisyalis. Ato usab nga gikumusta og timbaya ang tanan nga mga tigpaminawan dinhi sa Partner Radio, mga kaigsunan dinhi sa Bato Plaridel, Misamis Occidental ug dinhi sa Panaon, Misamis Occidental. Ang atong programa matag adlawng Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabihon mga kaigsunan. Partner Radio live gyapon kini sa Facebook. Og ato pong pangumustahon ang atong mga kaigsuonan diri sa United States of America. Silang Sister TCA Kulihat o si Sister Lily Patterson. O ato pong pangumustahon ang Amakiton Hemerias family o kay Brother Nico Dimos Nicky Hermias. O ato pong pangumustahon ang sa PBCM member si Primo Insabang. O ato pong pangumustahon ang chapter president diri sa Osamis City branch si Sister Perla Manching. O ato pong pangumustahon si Brother Florentino si Albarico o si Sister Remedios Albarico. O ato pong pangumustahon ang atong PBCM Legal Counsel si Attorney Ramel G. Carion. O aron sa pagpadangat sa iyong pangutana, i-text lang diri sa numero 0917-811-8882. Ug ato po dayong i-display brethren ang ato ang mga bagong basahon. Makita niyo sa screen kung nagalantaw kamo sa tong video mga kaigalag mga kaigsuonan. Approve kini ni Reverend Charlie. Ug niya ato pong isunod ang atong uban pang mga basahon. Makita gyapon ninyo sa screen mga kaigsuonan kung nagalantaw kamo sa ato ang video. Available na kini dinhi sa atong main branch sa San Antonio Hasaan, Misamis Oriental. Og ato pong idugang og pahibalo sa atong mga kaigsuonan nga kini atong kanhi kauban nga ministro si Aquilino Valencia. Pahibalo lang nga ayaw na ninyo tuuhi kay gitagak o gi-expel na ni sa PBCM. Kung nagalantaw kamo sa tong video mga kaigilaan ug mga kaigsuonan, makita ninyo ang iyang hulagway o tutuki lang ninyo. Og aron sa pagpadayon o paghisgot sa tima, ihatag ko kamo pagbalik ang Brother ni. Okay, mga higalag mga kaigsunan, nini karon sa atong pagtuon sa kamatuoran ang tupiko nga atong pagahisgutan, Brad Dever, Brad Eric o Brad Jan Kinit mao kini. Pila ba kamatang nga manulunda nga gihisgutan sa Biblia? Mao kini ang ato ang tagaag pagtagad kung pila ba kamatang ang manulunda nga gihisgutan sa Biblia. O sa dili pa nato kini tagaag pagtagad o pag-explain sa mga nagapaminaw Brad Dever, Brad Jan Kinit o Brad Eric. Ato sa nga pagkabasahon Brad Eric ang mga pangalan sa mga nangutana atong i-display sa Ato screen. i-display sa screen. Mga pangalan sa mga nangutana, mao kini ang musunod Brad Ron. Unang pangalan Jirby Suaso diri sa Madrid, Surigao del Sur. Ang ikaduha Familia Cubias ug ang ikatulo Gohildi Efraim ug ang ikaupat
si Efren Anino Gohildi. Mao kana Brad Ron. Okay, so ato lang gikumusta kining mga nangutana nga ato pong hangyoon nga padayon lang kamo sa pagsunod sa programa sa pagtulungan sa PBCM kay moabot ra ang panahon nga kining inyo mga pangutana mo na po'y tagaan namo sa pagtubag. Og niadto usab nga nagsunod sa atong programa kun doon naman kamoy mga pangutana, palihog na lang pod og pag-message sa inyong pangalan og sa inyong mga pangutana og sa lugar diin kamo na nimuyo aron nga masayran kay diha kami magbase sa among mga pagtubag. Karon yata sa atong paghatag na og pagpasabot sa atong topiko karon kung pila ba kamata nga manulunda nga gisgutan sa Biblia. Sa tinuod lang mga higalag mga kaigsunan sa tudlo ni Master Dede kanamo kung magisgot manulunda duha ka matang dunay langit nun og dunay yutan-on. Ato kana karon nga ipasabot. Pero dunay pagtulunan nga naila nining atong panahon karon Brad Dever, Brad Eric, Brad John Kenneth nga gidahom sa usab sa mga nagsunod nga kining maong pagtulunan kamatuoran kining pagtulunan nga diin ang nilugar nga leader niini mao kini si Eli Soriano. Tungod kay kini si Eli Soriano na may programa sa television o sa mga radio nga diin nahimo siyang popular nga tungod sa iyang programa nga itanong mo kay Eli Soriano, Biblia ang sasagot. So daghan pod ang mga nakabig tungod sa pamaagi niya nga biblical pod ang mga pagtubag niya. Pero kung magisgot naman sa pag-ila, dire na ilhan nato nga dili gid sila mao ang kamatuoran kay si Eli Soriano para niya pagisgot o mag-ila og anghel ang iyaha langit nun raman og di siya muuyon nga kining anghel pwede pod magtumbok sa tawhanon nga kahimtang. Gani usa sa membro sa Iglesia ni Cristo kon INC kining pagtulunan nga gitukod ni Felix Manalo ni himo og pangutana ni Eli Soriano, usa sa ilang membro bredon. Usa sa ilang membro ni himo og pangutana kay kinilagi si Felix Manalo ilang man pong paila nga tao nga kahimtang pero anghel ang sistema kay may gigamit man silang basyanan sa Biblia nga anghel nga taong kahimtang dili mo uyon si Eli Soriano, Brad Dever, Brad John Kenneth o Brad Eric tungod kay para kang Eli Soriano basta magisgot og anghel langit nun ra gyud na. Atong paminawan mga higalag mga kaigsunan aron inyong mahibaluan nga si Eli Soriano dili siya mo tuo nga ang anghel pwede pod nga magtumbok og tawhanon nga kahimtang. Niya. Di mo ba kayo naniniwala na sa amin po sugo po namin kinikilala si Manalo po, yung sugo po namin sa uling araw? Di mo kayo naniniwala na siya ay anghel na ang kalagayan niya tao? Di kayo naniniwala? Wala sa Bibliang anghel na kalagayan ni tao. Wala po nun sa Biblia? Wala. Wala sa Bibliang anghel na kalagayan ni tao. Wala po nun sa Biblia? Wala. Meron po ako nabasa. Tingnan mo, hindi, wala. Meron po. Kahit may mabasa ka, tiyak na tiyak ko mali ang pagkakaintindi mo. Atong napamaynawan og natong nalantaw kung nalantaw kamo sa atong video mga kaigsunan sa Facebook nga gitubag ni Eli Soriano ang sakop sa INC nga mutuo ba sa atong pinulungan. Mutuo ba daw si Eli Soriano nga ang ilahang leader nga si Felix Manalo anghel nga tao nga kahimtang. Di siya mutuo kay matud pa ni Eli Soriano walay anghel nga tao ang kahimtang. Sa diyang ningon ang sakop sa INC nga doon na siya nabasa ni insist si Eli Soriano nga walay mabasa pero sa diyang gisubli nga dunay mabasa ningon si Eli Soriano nga kung dunay mabasa mali daw ang pagkaintindi. Muna nga kami sa among pag-conclude nga dili gyud ni mao ang tinuod nga pagtulunan kay ang leader ni ini wala man day mahibalo nga kung magisgot og anghel mga igalag mga kaigsunan pwede nga magpahaom ngadto sa langit nun pwede pod ipahaom sa tawhanon. Pero dili man nato sayran kung walay mga suporta nato sa Biblia sa pagpamatuod nga kung magisgot og anghel pwede sa langit nun o pwede usab sa tawhanon. Karon Brad Eric atong ibase sa Biblia kung magisgot og anghel gipahayag ba nga ang anghel pwede gamiton nga magtumong sa langit nun nga kahimtang o pwede usab magtumong sa yutan-on nga kahimtang sumala sa Biblia, Brad Eric? Sumala sa Biblia, Brad Ron, nagtumbok gigana og langit nun og yutan-ong binuhat ang gipasabot nga anghel. Diri ato mabasa sa The Voice
Bible. Sa Hebreo 1, the word angel literally means messenger, and it can refer to either a human being or a heavenly being. Sa Bisag lang kutob. Sa Cebuano, ang pulong nga anghel literal nga nagkahulugang mensahero, o kini mahimong magtumong sa tao o langit nung binuhat. Mo ka na, Pradron? Sa ato pa, sa Biblia nga atong gisusi, kung magisgot ag anghel, ining version sa Biblia, the Voice Bible, step into the story of Scripture. Kining word angel literally means messenger. Ining anghel di ay mensahero ni siya. O niya, kining mensahero o kini mahimong magtumong sa tao o langit nung binuhat. So kung atong kuhaan ang pahayag ni Eli Soriano, so wala siya masibo sa nakasulat sa Biblia, Brad Dever, Brad Eric, Brad Jan Kinet, kay para niya pag magisgot og anghel, langit nun ramang yun. Di man siya mo dawat nga ang anghel pwede pod nga magtumong ngadto sa tao. So sumala sa Biblia atong na pribahan nga ang anghel pwede magtumong sa tao usab og sa langit nun usab nga kahimtang. Lakaron atong susihon sa dugang pagpahayag sa mga nakasulat sa Biblia, Brad Dever, mahitungod nining anghel. Unsa ba ang dugang gipahayag kung magisgot kitag anghel o angel sumala sa Biblia? Duha nga kahimtang kana gihapon Bradon, dugang natong pagabasahon kining Biblia nga naguluhan Holy Bible, King James Version, The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Dinhi sa page 591 nato pagabasahon, natin mabasa dinhi nga angel. Unsa gihatag nga description, mao kani atong mabasa, nagaingon ini, "These are messengers of the Lord and are spoken of in the epistle to the Hebrews as ministering spirits." Naaday gi hatag dinhi nga bersikulo, Hebrews chapter 1 verse 14. Dugang pa, we learn from latter-day revelation that there are two classes of heavenly beings who minister for the Lord. Unsa man kuno kining duha ka klase nga mga heavenly beings mao kini, those who are spirits and those who have bodies of flesh and bone. Nga kun sa Cebuano ingon ining nakapayag, matud pa dinhi sa itong mabasa, anghel. Kini nga mensahero sa Ginoo ug gihisgutan diha sa epistola ngadto sa mga Hebreohanon isip mga espiritu sa pag-alagad. Hebreohanon 1:14. Dugang pa, atong nakatunan gikan sa ulahing mga adlaw nga pagpadayag nga adunay duha ka klase nga langit nung mga binuhat nga nangalagad alang sa Ginoo. Kadtong mga espiritu o kadtong adunay mga lawas nga unod ug bukog. So pag magisgot day kitag angel brethren, duha ka matang na ilawas nga tao o kadtong espiritu. Kung mao mga higalag mag-aksyon ang takdo gyapon sa Biblia nga the voice sa Hebrew 1 nga duha ka matang ang anghel o angel langit nun ug yutan-on. O sa gibasa ni Brad Dever usab sa the Holy Bible King James Version nga the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints Biblia kini sa mga Mormons sa word nga angel ilang gipasabot nga duha ka matang, angel nga heavenly being, katong spirit o katong dunay lawas nga may unod ug bukog. So duha ka matang gyapon ang ilang gipasabot sa anghel. Heavenly being katong those are spirits, mga espirituanon o katong dunay lawas nga may unod ug bukog. Nakaroon na sa Biblia, Brad Jan Kinet, pagsusi sa mga langit nun nga kining anghel sumala sa Biblia. Asa kini nga makaprove kita kung magisgot kitag langit nun nga mga anghel sumala sa Biblia. Atong basahon sa Bibliang may tatak Seventh-day Adventist Church, diri sa Hebreohanon kapitulo 1 bersikulo 13 paingon sa 14. Apan kinsabang malunundaa ang iyang giignan, lumingkod ka sa akong tuo, hantod ang imong mga kaaway mahimo ko ng tumbanan sa imong mga tiil. Dili ba silang tanan mga espiritu man lamang nga sulugoon nga gipadala aron sa pag-alagad alang kanila nga maoy magapanunod sa kaluwasan. Busa mga higalag mga kaigsunan, mao ni ang priba magisgot ta og mga anghel o manulunda nga espirituhanon nga kahimtang sa gibasa
sa Biblia nga giingon ang mga manulunda nga giingog mga espiritu nya kining mga manulunda nga espiritu giingod dig mga sulugoon sa Dios sumala sa pagpahayag sa Biblia. Busa sa tudlo ni Master diri kanamo og sa pagdumala usab sa mga ministro sa chief minister nga mao si Reverend o magisgot og manulunda duha ka matang espirituhanon nga monong langitnon og tawhanon o yutan-on nga monang mga tao ang gipasabot nga manulunda. So arita karon sa pagsusi Brad Dever sa Biblia nga kining gitawag pud og mga obispo nga mao'y nagdumala, naglider sa iglesia, gipahayag usab kini nga gitawag kini sila og mga anghel sumala sa Biblia. O kung sa pod nga Biblia nga atong pagagamiton niini Brad Dever sa pagsuporta kining mga obispo nga naa sa iglesia sa kapanahonan sa atong Ginoong Kristo gitawag kining mga anghel. Ni atong pagabasahon sa kini nga Biblia brethren, ang bagong tipan by Juan Trinidad. Atong pagabasahon dinhi sa Revelation o Apokalipsis kapitulo 2 bersikulo 1 dinhi dapit sa footnote lang nato pagabasahon brethren. Ingon niini ang nakapahayag matud pa dinhi sa footnote. Anghel. Ang anghel na tagatanod ng iglesia o kaya'y ang mismong iglesia o kaya naman at ito ang lalong karaniwang pakahulugan ang obispo ng iglesia. Sige lang no? Bisagya lang kutob na doon. Ito pagkabasahon sa Cebuano, nagaingon nini. Anghel. Ang anghel nga magbalantay sa simbahan o hinuon ang simbahan mismo o hinuon o kini ang labing kumon nga kahulugan ang obispo sa simbahan. So, dinhi sa itong nabasa bradon, ang obispo sa simbahan, gitawag po di ay og anghel. Sa ato pa Brad Dever, tao nga kahimtang. Tao nga kahimtang. Obispo nga naa sa iglesia gingog anghel. So tao nga kahimtang. So ato nang naprobe tungod kay ang Hebrews 1 nagisgot man nga angel nga langit nun og yutan-on. Ato nang nasusipod nga dunay mga anghel nga espirituhanon nga gitawag mga sulugoon. Unya ang sa tao nga kahimtang, ang mga obispo nga nangalagad sa iglesia giingon usab nga mga anghel sumala sa nabasa sa Biblia nga gitawag ang bagong tipan by Juan Trinidad, mga higalag, mga kaigsunan. Busa sakto atong prinsipyo brother, lahi sa prinsipyo ni Eli Soriano nga ang manulunda walay tao nga kahimtang. Tinood ka na. Sayo pa. Oh, so diha mailang ang mga nangalagad sa kamatuoran maka-explain gyud sa tinuod nga kung magisgot og anghel dili kay langit nun lamang kundi apil nga magtumong ang yutan-on nga kahimtang tawag og anghel sama sa obispo nga nabasa sa Biblia. La karon arita na po dugang Brad Eric sa Biblia nga gawas nga dunay gitawag nga anghel nga taong kahimtang nga nagtumong sa obispo sa simbahan sa iglesia. Hain pa sa Biblia nga nagisgot nga dunay giingon nga tawo nga kahimtang pero gipahayag nga kini siya usa ka anghel usab sumala sa pagpahayag sa Biblia. Diri bradron atong mabasa ang bagong tipan nga Biblia by Juan Trinidad sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 7 ngadto sa 10. At pagkaalis nila ay nagsimula si Jesus na magsalita sa karamihang tao tungkol kay Juan. Bisag diha lang tataman bradron. Okay, so sa ato pa dunay paggisgot dinhi nga nagsimula si Jesus na magsalita sa karamihan tao tungkol kay Juan. Dayon, sa 8, ano nga ang nilabas ninyo upang makita isang tao bagang mahusay ang pananamit? Alam na ninyo na ang mga nagdadamit ng gayon ay nasa bahay ng mga hari, kaya't ano ang nilabas ninyo upang makita isang propita baga? Tunay, pinatutuhanan ko sa inyo na mahigit pa sa isang propita sapagkat siya ang binabanggit sa nasusulat. Narito, sinugo ko ang aking anghel na magpapauna sa iyo upang ihanda ang iyong daraanan. okay, sa atong pinulungan Brad Eric para nga ang mga nagsunod og naminaw masabtan gyud nga Tagalog man nga nagtumbok ang Juan nga giingon sa atong Ginoong Hesukristo nga narito sinugo ko ang aking anghel na magpapauna sa iyo. Sa atong pinulungan naman Brad Eric unsay gipahayag? Okay, sa atong pinulungan, mo kini nakapahayag bradron
og sa paggikan nila si Hesus misugod sa pagsulti ngadto sa panon sa katawhan mahitungod kang Juan. Okay. Sa diha lang tataman. Okay, sa Ug utso, Brother Eric. Og sa 8 atong i-display. Unsa ang inyong giadto aron tan-awon? Maayo ba ang sininaan sa usa ka tawo? Nahibal-an na ninyo ang mga nagsinina sa ingon naa sa balay sa mga hari. Busa unsa inyong giadto aron tan-awon? Usa ba ka propeta? Tinuod ako mupamatuod kaninyo. Kinsa labaw pa sa usa ka propeta kay siya gihisgutan sa nahisulat. Tanawa, akong gipadala ang akong anghel sa pag-una kanimo aron sa pag-andam sa imong dalan. Matid-aw mga hingalag mga kaigsunan sa paghatag na tugdugang pagpribas Biblia mahitungod sa anghel nga tawhanong kahimtang. Dili lang kay katong obispo ng kabasa nga nagdumala sa iglesia nagpamatuod o nagtumbok ingon nga anghel o anghel nga taong kahimtang mao tong obispo. Bisan pa si Juan nga Bautista mga higalag mga kaigsunan sa pag-explain sa atong Ginoong Hesukristo sa gibasan ni Brad Eric ang Biblia nga ang bagong tipan by Juan Trinidad. Kini si Juan Bautista giingon usab kini siya og anghel. Pero dili siya anghel nga langit nun kundi anghel siya nga tao nga yutan-on mga higalag mga kaigsunan. So sa ato ang conclusion Brad Ever, si Eli Soriano wala maka-explain sa kamaturan may tungod sa anghel kay para niya pag magisgot og anghel langit nun lamang, pero sa Biblia og sa tudlo ni Master nga atong gibase po sa Biblia ang anghel pwede langit nun, espirituhanon nga langit nun og yutan-on o kanang giingon nga bodies who have flesh and bones, lawas nga dunay unod ug bukog sama kang Juan nga Bautista sa atong nabasa sa Biblia. Nagkaroon dungagan pagyud nato gawas nga sa bagong tipan mga higalag mga kaigsunan nagpamatuod mahitungod sa kang Juan nga Bautista nga giingog anghel pero tawhanong kahimtang. Hain pa nga bersyon sa Biblia Brad Jan Kinit nagpamatuod nga si Juan Bautista gitawag kini siya og manalagna or manulunda pero manulunda nga dili siya langit nun nga kahimtang kundi sayutan-on nga kahimtang sumala sa Biblia. Atong basahon ang Biblia, unang hubad Cebuano sa King James Version. Ang ilhanan adi Brad Kinit kining unang hubad mao ni siya nga pinayag tawgugbog na ang yan Santiago tagog Jacobo. Okay? Diri sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 7 hangtod sa 10. Og sa milakaw kini sila misugot si Jesus sa pag-ingon sa katawhan nahatungod kang Juan. Bisag diha lang no. Sa city nga gibasa mo kay dugang maning prueba nga laing bersyon usa nagpamatuod mahitungod kang Juan nga matud pa si Jesus nag-ingon sa katawan mahitungod kang Juan sa 8. Sa 8, unsa ang giadto ninyo sa pagtan-aw? Usa ba ka tawo nga nagasulob og mga panapton nga hamili? Ania karon ang mga nagagamit og mga panapton nga hamili anaa sa balay sa mga hari. Okay? Apan unsa ang giadto ninyo sa pagtan-aw? Sige. Usa ba ka manalagna o nagaingon ako kaninyo og labaw pa kaysa manalagna? Okay, mupusta kadali sa gibasa mo nagdiskot ang atong Ginoong Hesukristo ngadto mahitungod kang Juan Bautista nga ingon matud pa unsa ba ang giadto ninyo sa pagtanaw usa ba ka manalagna? Oo, ingon si Ginoong Hesus nagaingon ako kaninyo og labaw pagay sa manalagna. Sa 10 naman. Sa 10, siya mao ang hingtungdan sa nahasulat. Ania karon akong gisugo ang akong malulunda sa atubangan sa imong naong nga nagaandam sa imong dalan sa atubangan mo. So, matinaw mga higalag mga kaigsunan gawas nga ang nabasa sa ang bagong tipan mahitungod kang Juan gingog anghel nining version po sa Biblia unang hubad sa King James Version bugna si Juan gitawag nag manulunda. Manulunda buti pasabot anghel, angel sa English sumala sa pagpahayag sa Biblia. Nagawas sa bagong tipan nga gibasa mahitungod kang Juan nga Bautista nga anghel nga tawhanog kahimtang. Bugna version mga higalag mga kaigsunan
sa Biblia unang hubad sa King James Version si Juan Bautista giingog manulunda pero tao nga kahimtang. Hain pa nga atong dugang pagsuporta Brad Dever mahitungod sa kang Juan nga Bautista nga kini siya usa ka anghel o manulunda. Niya atong pagabasahon Brad Pero tao nga kahimtang dili langit nun nga kahimtang. Niya atong pagabasahon diri Brad sa kini nga Biblia, the Holy Bible, Douay Rheims version nga kun sa Cebuano, Douay Rheims version. So ang atong hatag nga version Brad Dever una bagong tipan, unya gibasa bugna version karon ang Holy Bible Douay Rheims version na sad. Okay. Atong pagabasahon sa muulang gihapon nga kapitulo bersikulo Brad ron, dinhi nato pagabasahon sa Matthew chapter 11 verse 7 to 10. Ingon niini ang nakapahayag sa Biblia nagaingon. And when they went their way, Jesus began to say to the multitudes concerning John. Mao kini si Juan Bautista o John the Baptist. Matod pa diri sa sunod sa 8, nagaingon nini, "But what went you out to see? A man clothed in soft garments? Behold, they that are clothed in soft garments are in the houses of kings. But what went you out to see? A prophet? Yea, I tell you, and more than a prophet. For this is he of whom it is written, Behold, I send my angel before thy face, who shall prepare thy way before thee." Nga kung sa Cebuano Bradon, Okay? ato pagabasahon nag-ingon ini, ug sa paglakaw na nila, si Jesus misugod sa pag-ingon sa mga panon sa katawhan mahatungod kang Juan. Unsay giadto ninyo sa pagtan-aw sa kamingawan? Usa ka tangbo nga giuyog sa hangin? Apan unsa ang inyong giadto aron tan-awon? Ang usa ka tawo nga nagsulob sa nindot nga mga bisti? Tan-awa sila nga nagsuloban sa nindot nga mga sapot anaa sa mga balay sa mga hari. Apan unsa ang inyong giadto aron tan-awon? Usa ka propeta? Oo, sultihan ko kamo. Ug labaw pa sa usa ka manalagna. Kay kini mao siya kang kinsa nahisulat. Tan-awa, ako mo padala sa akong anghel sa atubangan sa imong naong. Kinsa mo andam sa imong dalan sa imong atubangan. Okay, so dugang pagprueba namo sa Biblia mga higalag mga igsunan para ipamatuod ninyo nga si Eli Soriano dili gid matuod nga alagad sa Dios tungod kay wa man siya mahibalo di ay nga kung magisgot og anghel dili kay langiton lang nga kahimtang ang gitumong kundi apil usab ang yutan-on o lawas no may lawas o unod nga kahimtang tao. So mailan ninyo diri sa pagtulunan kay si Master may nagtudlo namo niani. Unya nagdumala si Reverend, makita ninyo nga among explanation may tungod sa anghel duha ka matang yutan-on og langitnon. Gimatod pa ni Soriano, wala ko ni mabasa sa Biblia anghel tao. Kadaghan na to gibasa ang referensya. Pila na ka bersyon, tulo ka bersyon among gibasa nagpamatuod nga dunay tawo nga anghel o anghel nga tawo ang kahimtang. Mga higalag mga kaigsunan, di ba kami naghimo ng Biblia para nga ipahaom sa among pag-ingon nga kung magisgot og anghel dili kay langit nun lang, o espirituanon nga langit nun, ampil ang tawhanon nga kahimtang. Obispo nga nangalagad sa iglesia gitawag pog anghel. Si Juan nga Bautista nga tawo, katong obispo tawo man to Brad Dever. Di man to sa langit nun. Anghel ang katawagan. Si Juan nga Bautista tulo ka bersyon sa Biblia among gibasa manulunda or anghel. Or angel ang pagpamatuod. Ngano nga among gi trace up usa kini mga higalag mga kaigsunan mahitungod sa manulunda or anghel nga dunay tawhanon nga kahimtang. Tungod kay sa panagna sa Biblia nga higalag mga kaigsunan, adunay sa tudlo ni Master diri kanamo kining mga namunuan sa mga dagkong nasod, kining mga gitawag ni sila mga sinugos, mga nasod, gipayag sa Biblia nga gitawag sila mga manulunda. Pero manulunda sila nga dili sila langit nun nga kahimtang o espirituhanon nga kahimtang. Nahain kini sa Biblia, Brad John Kenneth, ang atong pagsusi nagisgot og mga manulunda nga sa tudlo ni Master diri kanato kining mga manulunda mga tawhanon kini nga kahimtang niya sa tudlo ni Master gitawag kini sila mga sinugo sa nasod. Atong basahon diri sa Pinadayag kapitulo 7 bersikulo 1 hantod sa 3. Tapos niini nakita ko ang upat ka malulunda nga nagtindog diha sa upat ka tumoy sa yuta o nga nagbugong sa upat ka hangin sa yuta aron walay hangin nga muhuyop sa yuta o sa dagat o sa bisan unsa nga kahoy.
Unya nakita ko ang laing usa ka malulunda nga mikayab gikan sa silangan sa adlaw og nagdala sa timbre sa buhi nga Dios og sa makusog nga tingog. Iyang gisinggitan ang upat ka malulunda nga hinatagan sa kagahom sa pagpangdaot sa yuta ug sa dagat nga nag-ingon kanila, ayaw usa ninyo pagdagmali ang yuta o dagat o ang kakahuyan. Hantod ang mga ulipon sa atong Dios amo ng katimrihan diya sa ilang mga agtang. Okay. Nabasa. Mga higalag mga kaigsunan, mao ni siya ang among gisusidaan mahitungod sa manulunda nga dunay kahimtang nga tawhanon. Tungod kay kining pagpahayag sa Biblia nga gibasa sa Pinadayag kapitulo 7 bersikulo 1 ngadto 3. Sa uno nagisgot kini kung atong ibalik sa pag-display ang bersikulo 1, nagisgot kini upat ka mga manulunda nga nagtindog diya sa upat ka tumoy siyuta. Four corner ba? Upat ka tumoy siyuta. Dunay upat pod ka mga manulunda. Unya kining upat ka mga manulunda nga nagtindog diya sa upat ka tumoy siyuta, nagpugong kini sila sa upat ka hangin siyuta, kay upat gud ka tumoy siyuta, upat pod ka mga manulunda, nagpugong ni sila sa upat ka hangin siyuta. Nga haron daw walay hangin nga muhuyop sa yuta o sa dagat o bisan sa unsa nga kahoy. Unya sa bersikulo 2 mga higanlag mga kaigsunan, na po dayon nakita nga usa ka laing manulunda nga mikayab gikan sa silangan sa adlaw. Dunay usa ka manulunda na pod nakita nga mikayab kini siya gikan sa silangan sa adlaw. Unya nagdala daw kini siya sa timbre sa buhi nga Dios. Timan-anta nga kining usa pod ka manulunda nga mikayab gikan sa silangan sa adlaw, nagdala sa timbre sa buhi nga Dios. Og sa makusog nga tingog, iyang gisinggitan ang upat ka manulunda nga hinatagan sa kagahom sa pagpangdaot sa yuta ug sa dagat. So kining usa ka manulunda nga mikayab gikan sa silangan sa adlaw, may gidala kini nga timbre sa buhi nga Dios. Unya ingon nga sa makusog daw nga tingog, gisinggitan niya katong upat ka manulunda kanang nasa bersikulo 1 nga kining upat ka mga manulunda nagtindog diya sa upat ka tumoy siyuta, nagpugong pud ni sa upat ka hangin siyuta. Ingon lugar nga gisinggitan lugar sa usa ka manulunda kining upat ka manulunda. Nga kining upat ka mga manulunda nga gisinggitan sa usa ka manulunda nga gitagaan o hinatagan sa kagahom sa pagpangdaot sa yuta o sa dagat. So, doon na di ay pagpugong nila ni kay may gihatag din silang kagahom sa pagpangdaot sa yuta o sa dagat. Kini nagpugong sa upat ka hangin ba sa upat ka hangin nga nabasa sa Biblia. Unya sa bersikulo 3 ang pag-ingon nga gisinggitan niya nining usa ka manulunda kining upat ka manulunda mao ning iyang giingon sa 3 nga nag-ingon kanila, ayaw usa ninyo pagdagmali ang yuta o dagat o ang kakahuyan, hangtod ang mga ulipon sa atong Dios amo nang katimbrihan diya sa ilang mga agtang. So pag-ingon nga amo nang katimbrihan katong namulong tong usa ka manulunda, may kauban siya Brad Deber, Brad Jan Kenneth ug Brad Eric. Kining usa ka manulunda nga ingon nga misinggit dito sa upat ka mga manulunda nga dili usa nila daw pagdagmalan ang yuta o dagat o ang kakahuyan. Nga matod pa, hangtod ang mga ulipon sa among Dios amo nang katimbrihan diya sa ilang mga agtang. Kining upat ka mga manulunda sa tudlo ni Master diri kanamo dili ni espirituhano nga kahimtang ulangit non. Tawhanon kini kay mga sinugo man nasod, mga leader ni sa mga dagkong nasod kining upat ka dagkong nasod nga dinis kalibutan. Unya kini pong usa ka manulunda nga mihimo sa pagsinggit nga pugngan usa nga dili usa nila daw pagdagmalan, dili gyapon ni espirituhanon nga manulunda ang gipasabot. Tao gyapon ning kahimtang kini. Kaya kanang manulunda, kuman ni sila mga mensahero man ni. Unya ang trabaho ni ining manulunda nga may kauban, aduna sila'y pagtimbre sa mga tao diya sa ilang mga agtang. So doon na pa sila'y buluhaton dahil sa pagtimbre mo nang sa Biblia gipasulti usa, gipasulting daan na ba nga katong upat ka mga manulunda nga nagkupot sa upat ka hangin sa tumoy siyuta, nagpugong sila ba? Dili pato sila makapagbuhi niya ng hangin kay doon na pa'y buluhaton sa pagpanimbre
nining usa ka manulunda nga maglider ni siya sa mga manulunda pun nga tawhanog kahimtang mga higalag mga kaigsunan mo ni sa tudlo ni Master Diri kanamo. Kay buluhaton man ni sa mga nangalagad sa kamatuoran nga natuman sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. O niya, ang mga magwali o mensahero sa PBCM na mo lugar po nga leader, ang Chief Minister sa PBCM. O may lain nga Chief Minister, si Reverend Raman, na kami dayon nga kauban lugar sa buluhaton sa pagpanimbre. Atong susiyon, mga higalag, mga kaigsunan, Brad Eric, sa Biblia, kung kinahanglan bagyod nga ang tao mudawat sa timbre, kay damay gingon lugar nga mo ni buluhaton na to nga aron mapugnan usa ang gingon kining gipugnan nga hangin nga gikuptan sa upat ka mga manulunda sa upat ka tumoy sa yuta. Gikinahanglan gyud day nga magdawat ang tao sa timbre kay namay magahimo sa pagpanimbre. Sa unsang paagi, Brad Eric, sa Biblia nga ang tao matimbrihan. Pinaagi ka na, Bradron, sa pagdawat sa Espiritu Santo, Bradron. Asa ang prueba niini nga ang pagi day nga matimbrihan ang tao mo ang pagdawat sa Espiritu Santo o sa unsang pagi nga madawat ang Espiritu Santo. Diri, Bradron, atong basahon, diri sa Episo, Kapitulo 1, versikulo 13, nagaingon, pinaagi kaniya, kamuusab, sa pagkadungog ninyo, sa matuod nga pulong, sa maayong balita, maitungod sa pagluwas kaninyo, og sa nanagpanuo na kamo kaniya, gitimbrihan kamo, nga ang gitimbre, mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Mga higalag, mga kaigsunan, klaro sa pagpahayag sa Biblia kung sa unsang paagi matimbrihan ang tao, nga dunay magahimo sa pagpanimbre sumala sa pagpahayag sa gibasa sa Pinadayag City 1 ug 3, nga dunay usa ka manulunda nga nagsinggit niadtong upat ka mga manulunda nga dili usa nila pagdagmalan ang yuta, ang dagat ug ang kakahuyan hangtod ang mga ulipon sa atong Dios amo nang katimbrihan diha sa ilang mga agtang. Ang timbre di ay mao ang Espiritu Santo, pero sa unsang paagi nga matimbrihan ang tao sa Espiritu Santo sumala sa gibasa ni Brad Eric, kinahanglan nga adunay maayong balita mahitungod sa pagluwas nga tuuhan. Sa dihang madunggan daw kuno, ato pa kung may madunggan no nagay magahimo sa pagpamatuod o pagwali. Sa diyang madunggan kining matuod nga pulong sa maayong balita mahitungod sa pagluwas ug sa diyang tuuhan daw kining maayong balita mahitungod sa pagluwas, tuuhan ug dawaton, diha niya na nadawat ang timbre nga mao ang Espiritu Santo. Busa dili ay lisod, Brad Dever, Brad Eric ug Brad John Kenneth nga matimbrihan ta sa Espiritu Santo. Ug may madunggan ta nga matuod nga pulong sa maayong balita mahitungod sa pagluwas ug atong tuuhan, diha niya na natimbrihan ta. Pero Brad John Kenneth, sa unsa bang paagi nga madunggan sa mga tao ang matuod nga pulong sa maayong balita nga sa diyang ilang madunggan ug ilang tuuhan, madawat nila ang timbre sa gisaad nga maong Espiritu Santo? May gipahayag ba ang Biblia nga may gikasangkapan ng Dios nga mga tao nga magawali sa maayong balita, nagunsa pod nga matang sa maayong balita ang ilang igawali, kasi diyang tuuhan ug dawaton, madawat nila ang timbre nga maong Espiritu Santo? Atong basahon, diri sa unang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 12, ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa mayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga gipadala gikan sa langit. Mga butang nga niini ang mga malulunda nangandoy sa pagsudong. Mao ka na itong nabasa. Okay, so doon na di ay gihimong kasangkapanon ang Dios, mga higalag, mga kaigsunan, nga muwali or mo padayag sa maayong balita, pinaagi na sa Espiritu Santo. Sa dihang madunggan kini, sa mga tao, ug dawaton nila ang maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo, nga kining maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo, mao kining giingon nga alang sa pagluwas, diha niya na matimbrihan na dayon sa timbre nga maong gisaad nga Espiritu Santo. Nakinsa ba, Brad John Kenneth, ang katumanan nining mga tao nga nagawali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo? Walay lain, kita mga ministro sa PBCM. Nga diin gidumalahan sa Chief Minister nga mao si Reverend Charlie Eugenio. So munang gamito na mong termino sa walay ko kaulaw ang mga tao nga gitagna sa Biblia nga gihimong kasangkapan sa Dios nga magawali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo, walay lain. Walay ko kaulaw ang mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Dinhi natuman
kining tagnaa nga buluhaton sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo kay natuman naman sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM, wa nay lugar nga tumanon pa ngadto sa laing pundok sama sa gibuhat ni ining PDM nga gitukod ni Macarayo og ni Danilo Nacua nga gibalhin nila didto sa ilang dapit na pod nga sila naman pod kunoy katumanan sa nagawali sa maayong balita gamiton gyapon unang Pedro 1:12. Sa ato pa sa una, sa diri pa mo sa pagtulunan sa PBCM, wa pa matuman kining unang Pedro 1:12 nga mga tao nga nagawali sa maayong balita kay diha pa sa PDM. Dugay rang mga katuigan nga natuman dinhi sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Apil pa man nimo sa unang pamatuod niini mga igalag mga kaigsunan kini si Macarayo og si Danilo Nacua nga nagpamatuod nga ang tagna sa unang Pedro 1:12 mga tao nga magawali sa maayong balita natuman sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Mao ni ang buluhaton nga itimbre sa mga giingog manulunda katong usa ka manulunda nga mikayab gikan sa silangan sa adlaw nga dunay kauban ang ila diay ang pagpanimbre mao diay ang pagwali sa maayong balita pinaagi na sa Espiritu Santo mga higalag mga kaigsunan sa dihang madunggan sa ninyong pagpatalingog karon nadunggan ninyo ang mga matuod nga pulong sa maayong balita pinaagi o matungod sa pagluwas ayon naglangay tuo aron nga madawat ang timbre sa Espiritu Santo mga higalag mga kaigsunan. Nakaron Brad Diver, ari na punta sa gisgutan nga kining pinadayag kapitulo 7 bersikulo 1 ngadto sa 3 nagisgot og mga manulunda nga sa aton nang gi-experience sa tudlo ni Master diri kanato mga sinugo kinis nasod. Unya kining mga manulunda sa tawhanon kahimtang nga mga leader o sinugo sa nasod. Sa uban nga versions Biblia, giingon pud ni silag mga mensahero, gitawag ni silag mga mensahero pud ning gingog upat ka mga manulunda. Buti pasabot kining mga manulunda sa tawhanong kahimtang mensahero o magsasangyaw sa katumanan. Hay nang priba sa lain na pud nga referensya nga atong pagagamiton nga dili kasupag sa Biblia Brad Deber mahitungod niining mga manulunda nga gingon na pudayog mga messenger. Ni ato pagabasahon sa atong referensya bradon o Biblia kining naguluhan Young's Literal Translation o YLT Bible Complete Old and New Testament by Robert Young. Atong pagabasahon din ni bradon sa Revelation chapter 7 verse 1 to 3. Ingon niini ang nakapahayag matud pa dinhi. And after these things I saw four messengers. O messengers na diri ang nakasulat. Standing upon the four corners of the land, holding the four winds of the land, that the wind may blow upon the land, nor upon the sea, nor upon any tree. And I saw another messenger going up from the rising of the sun, having a seal of the living God. And he did cry with a great voice to the four messengers, to whom it was given to endure the land and the sea, saying, Do not endure the land, nor the sea, nor the trees, till we may seal the servants of our God upon their foreheads. Napun basahon na to sa Cebuano, ingon niini ang nakapahayag, uguman niini nga mga butang, ako nakakita og upat ka mga mensahero, nga nagbarog sa upat ka mga suok sa yuta, nga nagkupot sa upat ka mga hangin sa yuta, aron ang hangin dili muhuros sa yuta, ni sa dagat, ni sa bisan unsa nga kahoy. Ingon niini nakapahayag, og ako nakakita og lain nga mensahero, nga mikayab gikan sa silangan sa adlaw, nga adunay usa ka silyo sa buhi nga Dios, ug siya misinggit uban sa usa ka dako nga tingog ngadto sa upat ka mga mensahero, ngadto kang kinsa kini gihatag sa pagdaot sa yuta ug sa dagat, nga nag-ingon, dili ninyo pagdaoton ang yuta ni ang dagat ni ang mga kahoy, hangtod nga masilyuhan namo ang mga alagad sa atong Dios diha sa ilang mga agtang. Busa sa atong nabasa bradon, ang kini daing manulunda gitawag puday kini og messenger o mensahero. Matinaw mga higalag mga kaigsunan nga kining pinadayag City 1:3 nga mga manulunda nga upat ka mga manulunda nga nagpugong sa upat ka hangin nga nasa tumoy sa yuta. Tungod kay tawo man nga kahimtang sila, apiling usa ka manulunda nga mikayab gikan sa silangan sa adlaw nga may mga kauban pod. Tungod kay tawo man sila nga kahimtang sa pagkamanulunda, munang sa version nga translation nga Young's Literal Translation Bible, Revelation chapter 7 1 to 3, gingon nag mga mensahero, messenger or mensahero. Mensahero magsasangyaw. Unya mensahero ang sa mga manulunda pod nga upat, gingon pug mensahero kay tawo man nga mga kahimtang, mga sinugo man.
Kini mensahero, mga mensahero, Brad Iver, mga sinugo, man kini sila. Tinuod. So, upat ka nasod, nga may mga mensahero o sinugo, mo ng mga upat ka dagkong leader sa mga kanasuran. Unya, ang kini pong manulunda nga nihimo sa pagpamatik nga may mga kauman nga ang pagpamatik o pagpanimbre, mao ang pagpamatik o pagtimbre sa Espiritu Santo, pinagi sa pagdawat o pagtuo sa matuod nga pulong sa maayong balita. Kaya ang matuuhan na, ang katong matuod nga pulong sa maayong balita, matimbrihan o madawat na ang timbre nga mao ang Espiritu Santo. Mo nang gipakita mga igalag mga kaigsunan sa Pinadayag City 1-3 nga mga manulunda nga dili langit nun, nga kahimtang kun dili tao nga kahimtang gitawag usab sila mga messenger or mensahero. Unya sa mga nanglabay ang pagtuon magisgota og mga katalagman or gubat, nilabay naman ang una ug ikaduha na may tulong nga palabuton nga gubat. O nya kini ikatulong gubat mga higalag mga kaigsunan sumala sa atong mga pagtuona dito man ni sila dito ni magsugod sa dapit diin makita nga atong nasod nga naa gihulagway sa Biblia nga suba sa Euphrates. Nya atong nabaluan Brad Iver, Brad Eric ug Brad Jan Kenneth nga kanang panahon na nagsugod na ang actually nagsugod na ikatulong gubat pero napuggan lang tungod aning buluhaton nga panagnas Biblia lagi. 1991 dito na nagsugod na ang gira sa ikatulong gira dito sa Middle East, diin na-involved diha ang nasod sa Iraq ug ang Amerika. Unya, atong makita nga nianang mga tuiga, Brad Iver, ang gitawag mo to Gulf War sa 1991, Tinuod. ang mga presidente sa mga nasod nga dagko niana, atong ipakita sa, atong i-display sa screen, nga diin ang presidente niining tuiga sa 1991 sa Amerika, mao si George H.W. Bush, no, mo ni presidente. O niya sa Great Britain pod, yan ang tuig sa 1991 ang gitawag og Prime Minister katumbas man ni presidente. Mao kini si Margaret Thatcher. O niya sa Russia, ang ilang presidente nini usab Si Mikhail Gorbachev. o mao man ni Soviet Union, mao man ni Russia, Brad Iver, no? Tinuod. Kanhi dayon sa China ni ana ang presidente ni ana, Brad Iver. President of the People's Republic of China, mao si Yang Shangkun. Mao lugar kini sila ang mga leader ni aning 1991 sa dihang nagsugod ang gitawag Gulf War, mga higalag mga kaigsunan nga dito kini sa Middle East na tuman. Gulf War 1991 o Operation Desert Storm. Kanang gitawag og Operation Desert Storm. Ya, dili ni siya nga storm nga kanang bagyo nga dalag tubig nga hangin. Lahi ni siya kay gubat man gipasabotan niya ang gubat. Ang storm nga termino dili lang diay para sa kanang bagyo nga dalag hangin nga ulan. Ang storm address po nas gubat. Kay kining panahon na gitawag man kining Gulf War 1991 og Operation Desert Storm. Unya nining atong pagsusi dayon sa 2021 ang milugar dayon nga presidente na po dayon sa Amerika, Brad Iver. Kasamtangan karon bro, incumbent president mao si Joe Biden dayon sa sunod tuig pag-ailisan ni siya ni President Donald Trump. So ato pa ang mupuli sa paglingkod mao si President Donald Trump. O niya sa kasamtangan karon Brad Iver nining tuig na to sa 2024 atong i-display ang mga presidente nga kay kining upat ka dagkong mga nasod god nga naa sa kalibutan mao maning Amerika, Great Britain, Russia ug China. So ang incumbent nga president sa Amerika mao si Joe Biden, pulihan ni siya ni Trump. Sa pagkakaroon sa atong pagwali kasamtangan Nga sila mo'y namunuan nagkupot sa dagko nga mga nasod sila leader. Or mga manulunda or mensahero o sinugo sa nasod. Kasamtangan bro sa atong pagwali karon December 22 mao si Joe Biden ang kasamtangan karon. Pero by next year sa January pulihan na siya ni Sa 2025. Donald Trump. Pero sa nasod naman sa Great Britain, Brad Iver, kinsa ba ang kasamtangan karon nga namunuan? Kasamtangan karong namunuan bro mao si Keir Starmer sa Great Britain. Sa Great Britain. Unya, ang sa Russia? Sa Russia, mao si Vladimir Putin or Putin ang president. O sa China? Sa China, ang president,
Xi Jinping, Brother Ron. Okay, so mao ni sila karon ang kasamtangan nga namunuan sa upat ka dagkong nasod. Equal power ni sila kung magisgot man sa power lugar sa mga armas nga gamiton sa igugubat, Brad Diver. Tinoon. Amerika, din ang Si Joe Biden. Joe Biden karon, pero sa sunod tuig si Trump na, Donald Trump na. Kay man siya ang nailik nga presidente sa bago-lang eleksyon sa Amerika. Tinood. Unya sa UK. UK sa Great Britain, Mao si Keir Starmer. unya dayon sa Russia si Putin, Vladimir Putin, unya sa China si Xi Jinping. Yun sila may kasamtangan, pero mao ni sila ang dili pod nato matumbok gyud nga pag-abot na gyud sa panahon nga magubat magpabilin na sila kay wa gyud mahatag gyud ang tukmang panahon nga mo padayon gyud ang ikatulong gubat. Kay may pagpuli-puli gyud sa namunuan, pero kasamtangan karon mao ni sila ang namunuan sa mga dagkong nasod. Unya sa gisgutan sa Biblia sa City 1 kining upat ka mga manulunda nga sa tudlo ni Master mao kini ang upat ka mga leader o presidente sa nasod, doon na pa ni sila pagpugong sa hangin. Karon atong susihon, Brad Eric, unsang matanga sa hangin kining gipugngan nining upat ka mga manulunda nga dili pa ni mabuhian kay doon na pa'y buluhaton ang mga alagad sa Dios nga pagpanimbre nga nasusi naman nato. Ang pagpanimbre mao man ang pagwalis may bulita pinagi sa Espiritu Santo sa ilang madunggan o ilang tuwan o dawaton, madawat na nila ang timbre. So sino to sa Biblia unsa kini nga matang sa hangin, Brad Eric, nga gikuptan nining upat ka mga manulunda o mga leader o sinugo o leader o presidente sa upat ka nasod? Mainit ka na nga hangin, Brad Ron. Diri atong mabasa sa Jeremias kapitulo 4 bersikulo 11 ngadto sa 13 kama 19 ngadto sa 20. Sa 11 niadtong panahona igaingon niining katawhan og sa Jerusalem ang usa ka mainit nga hangin gikan sa mga walay sulod nga kahitasan. Bisag diha lang atong Bisag pagbasa diha no, lang ato nang gitrist nining imong gibasa sa bersikulo 11 nga doon na day usa ka mainit nga hangin gikan sa mga walay sulod nga kahitasan. Sa 12 Brad Eric. Sa 12 naman ang usa ka makusog nga hangin gikan niining mga dapita moabot tungod kanako. Bisag diha lang atong gitrisap nga kining usa ka mainit nga hangin sa tubad ni literal o ordinaryong hangin nga gikuptan sa upat ka manulunda mga higalag mga kaigsunan. Kay mainit kini nga hangin matud pa gikan sa mga walay sulod nga kahitasan. Unya kining mainit nga hangin usa kini ka makusog nga hangin gikan ini mga dapita moabot tungod kanako. So, do lagi pag abot niini. Unya kusog ni dili ti basta-basta nga hangin kay kusog kini kay tiyaw mo na nago na sa upat ka suok nga sa kalibutan nga diin gipugngan pa na sa upat ka mga leader sa nasod. O gipadayon sa 13 Brad Eric. Diri sa 13 Brad Ron, ani karon siya moanhi ingon sa mga panganod og ang iyang mga karo mahisama sa alimpulos, ang iyang mga kabayo matulin kay sa mga agila. Alaot kita kay kita nangagunob. O muposta Brad Eric sa di pa basahon ang verse 19 ug ang verse 20. Inig abot nining mainit nga hangin, kining mainit nga hangin makusog ni siya unya ang kauban ini sa pag-abot kay moabot man gini sumala sa pagpayag sa Biblia. Ang usa ka makusog nga hangin gikan nining mga dapita moabot tungod kanako. Inig abot ni ini makita dayon ang giingon mga karo mahisamas alimpulos. Unya makita usab niini pag-abot niining mainit nga hangin ang mga kabayo nga matulin kaysa mga agila. Unya trabaho niining karo nga mahisamas alimpulos o kabayo nga matulin pas mga agila. Manggud ubay ni. Kay na magingon alaot kita kay kita nangagunob. So manggud ubay din ni Brad Eric, Brad Diver, Brad John Kinit. Kining giingon nga mga karong samas alimpulos, mahisamas alimpulos og mga kabayo nga matulin kay sa mga agila. Inig abot na ining mainit nga hangin nga gingog makusog ka na nga hangin. O kay manggunubay man, nabagi magunob Brad Eric sumala sa Biblia. Diri ato ipadayon Brad Ron sa 19 nga bersikulo, ang akong kaguol gisakitan gayud ako sa akong kasing-kasing, ang akong kasing-kasing nagubot sa sulod nako, dili ko na kapunggan ang kalinaw tungod kay ikaw nakadungog o kalagko sa tingog sa trumpita ang pagpagubok alang sa gubat. 20.
Diri naman sa 20 bradron, pagkalumpag ibabaw sa pagkalumpag maoy gisinggit kay ang tibuok nga yuta nalaglag sa kalit ang akong mga balong-balong nangalumpag ug ang akong mga tabil sa usa lamang kagutlo. Tiyaw mo na nga pag-abot unya nining mainit nga hangin nga may dala kini nga mga karo nga daw alimpulos unya kabayo nga matulin pa sa agila. Dunay mga lumpag. Ang mga lumpag katong mga igoan ni kay mao man ni siya ang pagpagubok sa gubat. Mao ni siya nga sa pagkakaron wala pa mapadayon, nagsugod na dito sa Middle East pero napugnan sa panahon ni presidente sa Amerika si George H.W. Bush. Nga din ang presidente sa Iraq niya na mao si Saddam Hussein. Mao naman to. Sugod naman to pero kay ang Biblia nagpahayag man nga duna usay pagpugong tungod kay dunay bulaton usa sa pagpanimbre sa mga alagad sa Dios muna napugnan pero pag-abot unya niya na nga mapadayon og mabuhian na sa unya kanang maong gipugnan nga mainit nga hangin. Kanang mainit nga hangin may mga karo nga daw limpulos o kabayo nga matulin pa sa agila dunay mga paggunob ay gubat man mga lumpag ang mga balang-balong niya na mga higalag mga kaigsunan sumala sa pagpahayag sa Biblia. O diya, mintras nga dili pa na, may papadayon, kaya nagsugod naman na, pero napugnan man, kaya nagsugod man na itong 1991, katong gitawag o Gulf War 1991. Then, ang mga presidente ato, mga leader ato, lahi man itong mga leader, magpuli-puli man lagi, kasamtangan karon lahi na po ang mga pangalan sa presidente sa upat ka nasod. Dili pa na papadayon na pangbuluhaton sa mga alagad sa Dios nga magahibo sa pagpamatig o pagpanimbre nga ang pagpamatig o pagpanimbre mao ang pagmantala sa mayong balita mahitungod sa pagluwas. Unsang ayong balita mahitungod sa pagluwas, sa diyang madunggan og tuhan, matimbrihan ka, nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Kung sa pagmatanga sa mayong balita, maayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Nganong amo ning gidala? Tungod kay naa mong god kanhi mga ministro sa PBCM, ang PDM naggahimo sa pagwali sa pagpanimbre. O niya ilang giangkon kinang bulaton nga sila kunoy katumanan. Asa koy sila katumanan. Mo na nga sa diyang madunggan ninyo kini on aduna kamoy pagdesisyon nga magpasakop, pihuа nga dinhi lang gid sa pagtulunan sa PBCM aron di makawang ang inyong pagpasakop. Kay ang pikas nga kanhi mga ministro nga kawatan sa doktrina sa PBCM nagwali man sila timbre. Unya karon makahukom mo na day dakong katalagban nga palaboton mentras nga dili pa na magpasakop ta adto nya mo mapunta sa pagtulunan nga dili tinuod. Sayang lang. Muna sa among bulaton kay nadunggan nagpatalinghog mo dinhi lang sa pagtulunan sa PBCM kamo magpasakop mga higalag mga kaigsunan tungod kay inig abot unya niini nga dakong gubat ikatulong gubat daghan unya ang mga madistract niini unya sa atong mga nanglabay nga pagtuon ang malingkawas unya sa kaalautan kadto lang dunay mga timbre diha sa ilang mga agtang buti pasabot kadtong midawat sa timbre nga ang pagdawat sa timbre pagtuo sa matuod nga pulong sa mayong balita nga ang mayong balita pinagi sa Espiritu Santo mga higalag mga kaigsunan. Pupos ang atong oras mga higalag mga kaigsunan sundi lang gyapon ninyo kay napay pagpadayon nato sa pag-explicar mahitungod niining buluhaton sa pagpanimbre nga pagabuhaton gyud sa mga alagad sa katawan sa Dios nga natuman dinhi sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Manamilit na kami kaninyo sa ngalan sa magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. og sa katimbang nga mo'y nagdumala sa PBCM nga mo'y kasaligan ang Executive and Vice President and Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. Kini ang inyong igsoon Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos ingon man sa mga kauban nga mga ebanghilista o ministro. Kini usab si Brother John Kenneth L. Mangalos. Kini usab si Brother Eric Camus. Kiniusab niyo igsoon Brother Dibs Rizaba. Hangtod sa sunod higayon sa samang tagna ug samang istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.